Naapo. Sana all. Ay na, apo, dahi tingalak-lakayan, agar-arak ka manan. Apo, makapao, mamuti kas tamot. Tumulong ka mamuti trabaho dito balay. Ay na, po bakit? Adatoy ka manain. Imbis nagre-relax mo da tao to'y kayo. Ay na, sino kumatihang nga makaungat lakay? O, kisti bulong mo de. Ay na, kayo ukis di bulong mumut ah. Na, demonyo ka. Ay, kidimunya ka ba, ite? Na, wisit ka di ngalaklakayan. Ay, kibisik ka mut nga ba, bakit ang? Na, kisti bulong mo. Impacto ka de. Ay, impacta ka ba, ite? Ay na, bruho ka nga sinalbag. Ay, kibruha ka mut ah. Ay na. O, kisti bulong mo. Support. Na, Yun lang. Apo. Ay, bakit? Dakon. da akon. Ay nalakay. Nasaya at kanapanunot mo pa'y tinagawid. Sino? Nga orasan ni alas 9. Siguro na pang kay manan iminom kini pare badong. Kung saan na pang kay man nagchikson. Ay na, po bakit? Nagaduma na yung tinasa umon. Tuwan kas dalawan ka asawan kung putot mo. Nagaduma na yung tinapanunot mo. Bakit? Ay naapaw, bakit? Baka pa umati kas nga ugali mo. Nabanbanog na tao nga, nagmalbalog nga nagtrabaho, tapos sumangkot na tao. Ungat, iti kwa, masaba na. Ay na, makapaungot nga talaga. Ay na, po bakit? Makapaumati kas nga ugali, matsinatan. Na. Kadiwan, no isuti ko na ang butchog. Ano? Opo, naguyawang. Datay, nagbangsay isang auna. Kasi ka nga ay, nagbangsit na kilikilim inanlit. Na? Hinabaw? Nakasao, datay, nagbangsay ti otot na. Na. Kasi ka kuma, nakatakki ka, nakakomentary tayo. Bila agbain. Ay na? Ay, pumait eh. Sorry gaminin ha, baka hindi ka na majujuk, may. Sorry na. Bakit? Bakit? Ang paya, madamad Ay. tayong pagtoy. Ito'y ka magaya. Ay, bakit? Mm. Timawag ni parian daw. Oh. Agaw aways, agsat kami kanu DJ Balayda, mabalain. Tata, Ki, uwing garod bakit? kain kan Sure ka? Wen la ka, yung kalatan. Ay, bakit? Ipagpakauna kon Adda iti kakadwami nga babae nga agsat. Kadwami ka na, dagi jay dating katrabahuan may nga babae. Wen, yung alwadam hang kang agkarabyan. Bakit? Sure ka? Hanggang agsilaws? Maan? Abay ko matagselo sa Ki, when abakay, dagi jay asawa dagi ti barkada may agsilos da. No, adda ti babae nga kakadwami nga agtagay bakit? kagwapo siguro dagiti asawa da.